Hi guys, matungkad lang itong tanan. Hapon na. Alas 6 na. Karon naming dingding mo gawas. Mura mi dalig mga wakwak. Kaya nagka adlawan. Dararas kwarto manggiluok. Nandiya og hapon na. Mao gawas. Ang layanan kong panahon sa Manila. Grabe ka adjong kainit. Bukas buhulog init na dito. Aras Manila kay araman sang inita ka adjo. Manggawas mi karon. Mangita ko nas bingbing ug kanang kuan Sanrio. Buha na ng Sanrio. Ato mis unahan kato aman ditoy breakda nga presyong divisoria ko no basig na ato yung mga Sanrio. Ang kwarta dito kay kuan naman to 100 kapin. Lagali na may lunaho ug 200 unsa wa ko kapabaylo. Kay ang kwarta lagi 100 kapin ra to. Jawa na budget kuan ron. Dakong kita sa Facebook. Taga-araman tag 0.1. Pero bahala na. Nga nang ginagmay. Basta kayo na Kaya og maabot og ulam kabuhan unsa. Sige gahapon ko upload. Managhan naman din na. Pero kasagaran ron nag-uban nang i-promote sila og sugal. Maadyo ra pod kay naadyo kita. Murag bayaran siguro sila ng ilang nang may palupaldo lagi nga na. Bahala nagmakalisod na og sweldo na sa Facebook o YouTube. Di sa jugo na namang promote na ng sugal. Kaya mahadlo ko na nalagi. Kaya ansa og maadi ko ba? Ansa, maabot na din panahon nga. Manglimos ko nga nakawan ko kwarta kaya nga nang gihurot ko kapil di sugal. Di sa jugo na na magapil-apil ng sugal jud. Sanapin ni chat na hadari. Mga jo kuno hinabang. Ang ina nga adto laman pangadyo sa mga vlogger nga nang gipromote og sugal. Kay manghatag na sila og hinabang kay siyempre sige man na sila kapaldo para si mana man tingani dan nagilang bayad. Katubang sa nina nga atong gipalabhan. Ag bursa dito na man record ito yung kwarta na sud. 100. Ilangan na to? Tara pag ko kahuna-huna. Diha day na sud. Itong ibayaray sa parcel. Kaya na ako'y parcel nga 71. Kaya nagpanok. Dapat tenderos manok. Kuhaan pa na yung ulitaw. Basit na rin kuhaan na rin makapit nga daga. Ano, pa ibnibid. Gapa. Ala, kung ba't tinag mo na tawag, pangitawag pa ng kakay para panihapon. Karang, may isda, Bing. Ayoko, wala po talaga isda na po. Di pa mukha isda. Naya nakabutang akuan, Divisoria Price. Namadsudanan ng mga Sanrio. Hoy, mani, yung kumudingan og mani. Tabok. Habis Sanrio, nga ni? Sandrio ba din? Sandrio ba yung Tagalog? Tali, pantali. Meron kayo Sanrio? Yung pantali? Sanrio ba yun? Hindi, yung mukha ko lang. Maliit. Yung pala. Hindi, yung ano ko lang mukha. Nagbibideo ako sa mukha ko. Ganda ni ma'am. Pili ka. Black akin ka. Black lahat? Diyan na, Miss Bingbing. Di alali magtambay sa gawas kay daghan tao. Iubukos kuan, mani. Mama ni Sanrio di ay. Na may ibang Sanrio nga dali ra mabugto. Ang hakat sa buhok. Kami sa ora gamang hakat kay kuan man. Plastiko. Brato ra kay tagdi sa kaputos. Adi man pa dingang dali bugto. Ipat pa kukuhan ka lang na dental floss. Kasi lagi nagpapasta ko. Kaya to ang ipon lagi nga katangtang dari pasta. Ning labay ragduha kasi mana natangtang na po nagpasta. O balik ang takos dentist. Kaya nga nung nga to, ang gali ara po natangtang. Murag igo ra gipilit. Wala mo kumubalik sa dentist kay sa nga natangtang man. Yung tong dentist, madyo ko na nang magamit og dental floss kay
Kana mag-toothbrush ta, di dyan nga makuha tara ng mga kiki, ang mga nanaksak sa ngipon. Kung gamitan na mo dental floss, mo nang matangtang, nga na. Ipahit pa kung ang pagdusa, kanina 30 pesos. Magpagupit man ta kung buhok kung sa, mura mag-alanganin parang ang buhok kupitan. Luoy man, kasi sila magka-gupitan o adya yung taas-taas. Bangay, tingali pa kung mamagkaingani. Hindi naman magpagupit og buhok kay sayang. Asa ning patasun. Kay murag nang loodan ang buhok kay sige na magputod-putod. Pero karon nag-operahan ako ang buhok. Wala na sa ning baga. Wala na sa nipis. Murang na sa buhok kung karang nagitipos. Nipis na sa siya. Nga din ang utana og pila ko tanan ang nagasto sa pagpa-opera sa kasing-kasing. Na-diagnose ko og sakit sa kasing-kasing kay 2022 to. Mao tong panahon na pag humana mo nilimulog engage. Sakit tagos kasing-kasing. Mao na aga ba ningon hala gibarang katid ka. Kay nga na kay web sa una ga nag-engage sa kakaron. Di na dalin na to agang gibati. Mao to nga niya tubos Manila. Sa Philippine Heart Center kani magang doktor sa Tagbilaran atos Manila. Kay mao jud to iko nito. Maadyo mga doktor. Mao to karami nangadyo og GCash, nangadyo ginabang. Daghay mga followers na sa YouTube nga ning hatag og ginabang. Di na lamang kumo tagsa-tagsa ninyo og mention basta kay daghan mo. Aguna nang pa-check up dito ko sa OPD sa public. Unsa kay di man nalim. Kaya aga mong gisakan dito sa Mandaluyong unsa. Mo to Miss Quezon City, mga dawon gud ni. Unsa ay nagabot sa Philippine Heart Center ato sa OPD. Taas pa kaadyo pila. Ma-check up ko hapon na unsa, grabe na jud kapujag ang lawas. Diha day time nga hihilak ka jud po ning lubog ng jud ko semento kay grabe na jud kapujag kay ang sakita nagangdughan. Lain man ang may sakit sa kasing-kasing kay agi mong dughan grabe ang sakita. Unsa maglisod pa jud ka og ginawa. Amo to ni hadyo kung ating-ati dadala mo ko sa emergency. May bagas doktor nga pwede ba magpa-emergency na lamang ko. Ang doktor kadi man mo sugot. Kag-ila ko nung dawatan sa emergency kay kana naman ko nagpinaw na. Kuya General Pilipinas. Kag dawatan sa emergency kay kana naman nagpinaw na. O nang uban di na dito matabang. So, grabe pa dun taas sa proseso nga ang antusan na to sa OPD. Nagkuhan ko pulmonary function test, EEG, sa dental. Nagahapad na nagasto sa dental. Ngawot pa sa Dr. Simil. Kadaghan ko mga kuwas ngipon, mga buho. Di ka pwede operahan o agi mong mga ngipon, daghay mga buho kay o na makaangin ko sa bakterya. Daghan na pa yung mga proseso. Usa katagaan o number para sa imong operasyon. Aglas na nga giprocess katong kuan. EEG, kada mo ko epilepsy. Diha pa di kuan. Test sa COVID. Unsa na COVID pa gid ko. Mao to nga wa ko pa tuag ospital gi quarantine ko kana COVID kay des 2022 kay na pa man toy COVID. Unsa mao to tagaan ako number sa kang na OPD mo ni imong number. Pila to kalimot ko. Kalang na diha mo ko gi ka istorya nga baji. Yan siya nga aga ko jud. Napo tuig na jud kong pila-pila rin sa OPD wa pa jud ko na tawagi og kanang sa operahan. Jawa to bang na naglibog na. Mao ning kung ate mga talang taglayang option ti. Jawa to lang tanan misinformation ingon nga sabay doktor dani nga kanang may cardio. Jawa to gitagaan mig doktor. Doktor mo to nga laki nakalimot na mo kusnan. Jay sa kong check up. Gitagaan ako na sa quotation. Kay ko lagi isang gitanawag ang resulta. Wanted lang may delikado nagahang bulb. Grabe nakakipot. Unsa pangadyo kay kuan man 1.3 million. Minga lamang ko mamuli lamang tagbuhol ti. Ginoo na may baha doon sa sakit. Ingan ako sa kaugalingan kay asa mo kong kwartang ang tako ah. Unsa bagabot sa buhol kay sige naman kong atake. Sa bunso naman itong atake. Dagay na namo ko ang cardio sa Tagbilaran nga. Agi mo mga kabats. Namatay na. Ikaw, kung sa pa mag-asikaso na ng imong opera, at nas Philippine Heart Center, ingnan ko. Diha mo ko kailangan gi-operahan kasing-kasing si Ate Shirley,
Ikuti kasi imong doktor. Mo to na yun si Dr. Emilia. Zani ko ka na lang pa yung doktor ti. Tagay ko si Zang Kuante number sa secretary. Sa mo to, dito ba kag bola nang gitiksakan. Ngayon ko ma'am, nga ako si Teresita Borato. Message ako. Nilaga jud kog Manila kay nahadlok li kog maimpas ko. Gusto ko kog mabuhi og dugay. Kay nahadlok li ko sa doktor nga maimpas ko. Kay kanang rheumatic heart disease ug di maoperahan, maimpas jud. Mao to nilaga kog Manila. Nagtagbo ra kong limwil. Pagka sunod adlaw, niadto na ko sa Philippine Heart Center. Nakita namin ni Doktora Emily Miyak. Ija kong gipa laboratory og utro. So di ko basta kay daghan to ECG. Nja, nakita man ni sa resulta nga agang valve sa kasing-kasing. Delikado jud kahimtang. Gitagaan ako na og quotation. Agibutang ni jang quotation mabayad sa ang opera 800,000. Pasalamat us Ginoo kay wala jud kaabot og milyon. Njagang kwarta kay wala pud kaabot og 800,000 ka nakagasto na ko katong may mga nadakog emergency. Ampo ra jud ko sa Ginoo nga makita lang ko paagi. Dito duan kong doktora para madali kag opera kay kanang imong valve kuyaw na at kahimtang anytime kuno ko pwede maimpas. Kay kanang di na ko makaginhaway nga na ba wala oxygen. Ingani buhata kanang imong quotation ipakita ras mga politisyan atos buhol into ditong congressman, gobernador nga na para tagaan kag hinabang. Jamaw to ang gibuhat ang giingon sa doktora. Agang quotation ang gi hatag ni Purami kay dito mas Puramis buhol bisend sa messenger ni Kuan. Congressman Alexi Tutor ug ni Congressman Banban Umentado. Salamat kaadto kay agsi Congressman Alexi gitagaan ko niya og 300,000 amo na si sang distrito. Anza si Banban Umentado gitagaan ko niya og 500,000. Ko salamat sa Ginoo. Sakto na jud ni. Mao to nga lang giasikaso. Kay wa to pas malasakit nga na daghang pay mga papirmahan. Unsa i-schedule pa kas doktor ug kanus adjud nga na. Salamat sa Ginoo kay nahamara jud ang opera successful. Bisag giinan ako doktor nga neuro nga ang pagpa-opera ay maaari mong ikamatay kuno. Unsa wag gyapon ko ra tumahadlok ko bahala na. Mamatay man og mabuhi basta kay pa-opera gadto ko kay arang lisura kadto kay mantang kay para sa kitag dughan. Ngisi-ngisi lang mo ko kauna pero grabe rito ang mga pagantos. Ag 800,000 sa kuan dito opera ra bayad sa doktor, bayad sa mga panggamit sa ospital, mga dextrose sa mga uban diha. Mura dito. Pag humanag opera na uli na pos among gisakan agang samad kay kuan man na infection. O tunag na ba? Kasi kita kaadto grabe ka ngat. Nabalik na ko sa Philippine Heart Center gipa emergency ko. Kuan ko dito. Sa kasibangan ng kapin. Unsa aga pang billing kay kuan man 100,000 kapin. Unsa katong panahon na wala ko'y kwarta nga gikan sa gobyerno kay gibayad na sa opera. Majugali kay diha pa ko'y kwarta. Kami mga tao lagi nga ning hatag og hinabang. Salamat kaadto ninyo kay bawo mo kinsa mo. Unta na mo rin ang vlog. Salamat kaadto ninyo kay nakalawas ka din mo kinabuhi tao. Bayad na po ko 100,000 kapin sa ikaduha na ang balik. Ang gibalansi daghang nagasto tanan. Nakagasto ko og 500,000 kapin hapit mo 600 sa kwarta. Nahe nga natigom. Anja katong pag-opera 800,000 kuha man to sa politician. Mawala gyud nang unay sakit sa kanila kasi hindi lalim kay grabe na ko gasto. Uga di kwarta mo nang mamatay jud. Daghan naman jud ko mga kailangan nga matay. Kaya wa sila kwarta ba? Di ka bayad sa opera, wa pa sila kakitag paagi. Basta kay ba opera nagasto. So ang kaugaling ng kwarta, hapit to mo 600,000 kay dugay ba ko sa Manila. Unsa napay mga follow-up check-up nga na anjag bayad sa check-up 1,000 kada check-up, napay mga laboratory, mahal. Pero okay ra ka kwarta bitaw. Basta kay nalawas agad kinabuhi. Salamat sa mga tao ng tabang. Yan lang mo kung mention basta kay daghan sila ng tabang. May mga operahan nga nangungtana, yun sa pamaagi para makapangagod ginabang. Wad tumuon sa Philippine Heart Center, magpa-check up ko. Katong mga nangutana og unsay pamaagi para
makapangadog nabang sa gobyerno, to buong ras Philippine Center, magpa-check up mo. Away, nagmapacheck up yun, tagaan mo na ng doktor o quotation. Kaya tayo nga na, agibatang sa doktora, may quotation nga 1 million. Kanang isang quotation, inyo nang ipakita sa mga politician, party list nga na. Kaya mga hatag man na sila. Daw, pati gumanon itong mga guarantee letter, maabot tag 1 million, mga papel na, pero na yung mga presyo. Perma sa mga politician nga na. Okay na, inyo nang dadas malasakit. Kaya yung process ko dito. Kung maprocess na sa malasakit, kaya naman sa layihatag ng papel, nga ipakita rin sa billing, hindi na itong ipakita sa billing sa hospital. Bisa pa pa mo operahin, bayad na mudaan. Nzaog, okay na dagtanan, o ito na mo doktor, para ikuha na mo, i-schedule. Muunang kamukaron, huwag na mo i-gibati sa itong kasing-kasing, huwag na galing mo itong tonsillitis, adaw din yung pasagdi. Bisan og kanang may mga kuas ngipon kanang mga daot. Ag bakterya dares itong tiraok dares ngipon at tunas kasing-kasing mo naog mo nang dugon ni ag bawd sa kasing-kasing. Mo nang masakit ka rheumatic heart disease. Ang tonsillitis na sakit, di na nga ipasagdan. Ay mo na makaangin nga mo operahan kas kasing-kasing. Morto.